salida ron pre mga puting gapuha pre. Adlo kay pre. Huli kay zombies ba? Zombie? All of deads. All of this. About the gidok blabo pre. Ka na mga zombie, pre. Ya, wala ay. Katong all of us are dead. Wala pre. Ala, gwapo bito na, pre. Dugog ko ang storya, pre. Gwapo daw kayo sa pero wala ko kitaan na, pre. Adlo ka pre. Ano kayo, day? Ang nila pre. Inuod gid na pre. Trastoro na pre banyak. Ingon na daw na ato daw naso diri wala naabot na pre. Dire na. Ato ara diri. Malabo na maabot dire. Diri si barangay ra na to naabot pre. Malabo na. Dali. O halimbawa, be. Ug maabot na dire, unsa may buhaton nimo? Ang puyo ko dito sa tagag pagkaon. Magpuyo ka sa pagkaon. Wala gid kong gawas-gawas. Ano na kong gawas? Adlo kay nay. Hintay no? Dito ko sa panso. 7-Eleven pre. Ako dito kong puyo. Ikaw asa ka? Kung ako na zombie dire. Oo. Katak ka lubi. Pagati ko sa Okay na, may tubig sa lubi. Ano on po? Importante may tubig sa lubi. Na ima pre. Hala, pre. Diyan lang pre. Hubog na pre. O tiguang na hubog. Ito mo sa hubog, bangga man sa lubi noon. Kaya nagdang tiguang ang ginat ay pre. Mga ding nabangga ba? Kasi ko klaro pre ba? Panap ng mata pre. Labayan doon ako pre. Sige, sige, pre. Okay. Nagbisin ko. Ay, ko mo ulo na. Ay, uluhon. Ay, buwang ka. Kanaw, natin po pre. Run. Jangan, pre. Subok. Mata. Dito, pre. Wangan mo, pre. Dito pre. Dito sa langog pre. Wang. Sumber, pre. Ay, samok dia kay nang nanlili patri. Wala pre. Ay, samok lagi ya. Balik tri, balik. Balik mo ko pre. Balik ni. Lapay na. Okay na kita pre. Ako sa sabi, ako sa sige na natin ako. Sulok ka! Ito yung kasumbi! Sumbi mo dito, pre! Ay, Wala dito ko. Kita mo dito pre. ang ngani, pre! Ang lupin ko pre. Mula pa yung 7-Eleven dari, pre! Ha? Sige ba ito? Isod na kinasagsak ko pre. Sulsa ko! Tama, isa ko, pre! Tama, pre! Ikaw, pre! At nga ito! Sige pre. Sulsa ko, pre, ha! Nga, pre! Patulong na, pre! Hindi, pre! Hindi ako pre! Ay, pre! Bus ko lang sa ako! Wala ko sa kumpare! Mga zombie ay! Dali ko! Kita niya, Dali! Oh! Hindi ko zombie ba eh! Dapat gaya kakat-katan ani ba? At tama di skawi. Dito sa akin zombie dre. Dito ko. Ay, dami zombie dre. Sa akin zombie. Ah!